Unsa na si gagubtan diha? Nay gas ate? Salamat. Uy, ganahan ko gani. Hi guys, morning. Unsa jud gagubtan? Yan yung ganahan din sina. Sukli sa? Hala, ram na tagoy. Unsa yung gas ate? Salamat yali. Jagi palitas dan sa ati Alex sa sana all. Na, ijan ano si kuwais ka juga kuan na taga ngabon. Di man kita ka ano ba gusto. Lumangil ang ngabon. Madto meron. Dyan na palitan dyan og mga t-shirt. Unsa imong kuan tilagaon? Ilang kilo? Ay, kay kilo sipon no. Ay, mura mo tag nanawgungo na eh. Kinsay ni abot day? Si Kuya Lim, tapos Ag, palalabit ti tatire. Oy, Love sana you, all. Taprami. Love you, day. Daning limwil guys, mga kabibi. Wa ko masayo dagan sa ning klasiha. Pasensya na rin mo lain naghang tingog pa, wa pa ulian naghang original nga tingog. Wa pa ma-inline nagatang isupagos. Bitaw guys, nalain bitaw hang tingog baw tungod siguro ni sa ang sakit das naging adlaw. Napanggod po ubo gamay. Wa pa pud mauli idid ba? Nara luto nagbibi sa naol nilutuan. Gani mo lami nila oy. Sa naon nilutuan. Hindi man kung luto, limon kung abo naman. Luto gud pagkasahay, grabe ha pagka. Depende man ang agi mong silimwil yung palaton ko na kitakigan. Hindi ka maluoy. Uy batasan. Ug ako'y banay nga dauban. Luto usahay, di kay kuno na irapod silimwil nga na ba day. Di ba asa, di ba basa asa alaki ka bisan pag unsa na ma-feel po ni dyan nag-import ang budget kiligun po. Na, tanawa. Pag gani nag-import, yung hisi na. Higilig na. Lalalala. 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 Kaya dyan na sa kong kanta kong lalalala. Kiligun din na rin siya. Tala, nawa. Dengan sila pamahawat siya. Grabe. Kaya hinungitay sila. Wa malagi hinungitay. Wasa. Lalalala. Lalalala. Hani po ni. Tapos lalas basura at sa naon. Sige, pauhay ra lamang ko. Sige, unahan lamang. Salin na lamang ko rin yung basag doang bagan ha. Galing, sulapian. Nay, pamaw na mo, nay. Aw. Gabot ang rako og oatmeal og kining choco, ng isagol. Ganay pa mukha og luto. Inspired manghipos ha? Woohoo! Inspired yung pabisitahan na ba? Na, nakapanghukat naman lagi. Wugoy. Sa grabe, sa nawagog katapuan ni ara di ay ni. promise. Madudig na slim pirmi kay mulihog no. I love you. Dari rasa tester matungod sa promise. Madudig na slim dai kay maabtik. Kama ko na tay sanin nang kuan na. Kinasuna. Bibi. Tabang roy. Di kon ko na lauyo na. Tapang na. Tangan ko no naglubi or kamungga dyan, laujon. Pagdaan, naghana to. Hi guys, matumi sila ti Prodelisa kay magpatahi mi. Dagaho, napiso na ning ipatahi agin mo. Aran daghana. Nasayal ning patuhod aw pa kiting. Madyo mas ate kay naman sa makina, andyan na talent ba magtahi-tahi. Kate mga kartiruno na kay mga tilar ang nagkajab-kajab. Aga sadya po rin ahaan dyan na tang-tang magbutunis. Ano patahi sa pud. Diyan lang may bagbago. Namipitaw ti colorful. Sa man ibon. Plural. Asa ano mga laktad taong mga rasada. Nawa ko patuhod. Ang mga rasada na laman ta kay way lapok. Magaling ko ka. Dag pajong kay jag muuwan. Daang exercise pud kay magigdahigda mo sa mga tagaluja. Ayo! Di ay kuan, haplas mo diha. Abre. Umay mo, abre. Yo, di ana. Pre, di ana mi. Nay makinang ate na. Kun mo kuan Patahi mi. Ay. Dali te explain tong imo te kay patahi po ko ikaw una explain te. Hawasa daan te. Kaya pag mananahi diha. Nalagmira pag diyan tila Nagpisi ka tilot. Agi ilang kurtina ko na dyan ipang gunting. Kay gusto magsadya. Asa man ni kay na pakiting man ni. Ay may nang taas.
Di kay puti man ti, musanjad man daot at kulod. Sa sa mo sa mo ana nang view. Tinahiaw ko nang ginartir na. Gartiro. Mau na. Unsa? Imong huwatan? Oo. Kaya ba mahal plate. Mahal plate ba sa 200? Tanawa di huwaton. Tiling mo ko. Daka ni. Di ba da lisod ba din na himunti? Gartiran raman. Mangitas ba? Ay sa, paminasa. Ako sa kiwasa ta. Magtiwas ako no, ani pa puning ko, di man mamilaw. Daka ni pilo ra pud ni. Pilan ra. Kan ano mo ra. Okay na na, wa naman ay kadyo. Aghawak na te, okay na nang hawak te. Daka ni pilo ra ni. Agkari paminaw te, kada pilain. Kani sayo gyapon ni. Galig yung baytig, wala to'y kurtina ti. Panglangkat na. Ala kari kurtina ganit ni kukurtina ni. Ora nga pud ni sila na. Sayal ra kuno po dati. Daka ni pang siksi man ni nanambok naman taron. Putlo na ni. Agrap tap na te. Ang tangan ni Dani, kadi ba ditso ni suot. Ha nga naman na. Ug mangihi. Himuon na lamang ko ng square pants te. Gartiro na na. Anda mo yung kag imong wat nga dugay man na. Trabaho man na. Ani ra man gud ni kay ata. Di, agkari ramang ko no. Tabangan mo kuno sa kinatkat. Tabangan kag katkat. Pilan ra man pod. Tabangan pag kanakatkat. Suguan gud ming duha assistant mi. Sa paminasan ni wa pa na magimuhang kwanti agkari ko nung ibabaw ti. Himuan nila man ang crop top kay atong miregres. Dakari ha isa inday na. Pilo ra man ni. Da makabayad mo sa panila ni. Kabayad gud. Kabayad gud kay andaman ko nang atili magkaisang buwan ko rin sa inandaman. Dapay ahoti, agahoti ka rin aho. Nawa. Sa muda nga ni pagkaday. Di harap kang i-explain ang daan. Okay rin nagbalikan ka ni Sipir. Na, di ko na nakakuang gahi na day. Di ni madutlan sa imong kamera. O kamera. Pero ni katipunan day. Ato na man na ati laboy. Ato na di madutlan. O kanira lamang sud. Ag sud ti ag mga butunis ra ni problema. Tina kay mga butunis dia. Ay daghan. Kani ba tina tanawa. Ah nang iparipir nimo. Kapila na kog paripir nimo. Nasangit naman pud. Napupo lang pud darkit ana ang dila. Ah? Kadira man. Adi, ibabaw ra na. Isa ra ka buok. Mo manigahang gibot sa una. Mao ni. Agka na rin butang dani. Kari may di sa may kuan. Imo mangitang-tang din. Wa, nasangit lagi nati kay sa kadaan na siguro kay sa una pa siguro ning ate. Wala naman kapila na ko Dati dani. mo kangati istir na. Kada pati mo gyapon ti. Mo gyapon na lagi abre. Butunis gyapon. Nako yung butunis da sinako. Tanawa. Adjara. Kana arang kagwapo na mo puring ang butunis na lainon. Tang gyapon. So ang batan dani, balhinan. Ora gyapon kare balhinan dari adis badlay ko. Kari may alidan kay kinay babuan. Kani mo ipon dari. Mo man na displace obos. Mo ra nagahe barato ra niya kay puro raman butunis. Libre ra. Kuan lagi namin so kanang may pinsan. Oh man lagi kamo tas-tas te. Kamu kumutas-tas di ko kamutahi. Tahi na may problema nimo. Tapos ako makina sa bahay gamay. Katong di ang gikuan sa una. Pwede na to pang repair to Di ko nimo. kabaw mahadlo ko inig mutod inig matingog na. Wala buang na. Kaya jang matahi ang kamot. Na imo bre pangatahiyun. Dasinde po wa po. Wa may mga kuan kurso. Way kurso na da. Imo makapanigito pang paggupit eh. Kunin na tanawa sa. Matupong lain na tanawa di Na magugurugun tag na. A few moments later. Nauli na ko guys, mo nagang gi-repair sila ate. Kaya gizang butunis nga tangkas na. Ganahan ko rin sa jaha kay kanang lamig color ba da taas pud. Kani haning galidan blue man ni. Blue hanang galid agadagan may butunis sa akin to sinako. Mara na nang gipang tauran na nagbutunis. Ako rin gataon ni kay busy mo po sa timo ni kay nagpa. Gartir mo po sa atis. Diyan mga sadya at istir. Kari po daha po nagibutang nagbutunis. Na. So manibutunis ganina. Suot ka kanirang. Padungi burial dah. Suot ko no. Pulo ba pulo? Pulo shirt. Ansa na po man makita ang pusod. Hindi na nunggo. Sayalan na. Sayal may paras na. Imo kay patay kayo dito. Imuram po ka ni Angay. Lain mo pag tinanawan, nag-asusiplat ng po. Hindi ko alam mo paano mo ginungitay mo Slim Will. Kapangalan mo Slim Will, pero ginungitay mo. Ay, dada guys, mo na yung hanggi-idem karon guys. Kaya na-overdose na ko sa paracetamol. Mo na yung hanggi-uwan. Gikutaw na yun na para mahumok bagang ubo. Mami, malapit ako. I love you, day. Ano bang pagkang pupalog mo pagka? Murang pagkag... Tanawar ko na po. Bang kapupalog po doon. Sustabangan. Kaya, Dada to bang tanaw nila kay ipakita og gapupalo gumra nagdagat sa likura. Mao. Ining dagan man. Asa maganda pupalog mo sa. Sabi nagpupalog man. Aray, yung masiksi ko si. Ano maasiksik ko ka pa? Siksi na likadaan taon.
Uaw. Di waktu kusinahan mo pupalog po. Inahan ba mo pupalo? Taprame. Love you, Love taprame. you. Ano bang manikuman? Hindi naman ito, taprame. Ikaw may magprote. Love you. Nga na ano ko nimo. Taprame. Kasi gigakas na ko nimo. Gigakas nimo nga na. Love you pod. Mumak gitu, taprame. Grabe na po nang imo gigakas gihimsan ko nimo nga na kay cute-an ko nimo kay ara ka cute ka dagi mong nang orang hamisa makagigil mong mag-ingan naghangnaw na kita kasangnaw day mag-ingan ako. Nga na kay high blood mo ko sa imong naong gara mang hamisa. Ang tatiri, taprame. Agatire sus karang dagugaman. Dagug banggadot uwi lagi mo kay cute man. Na jahimus ka do lamig Wato sa ani, taprame. Ayaw ko istirahi, taprame. Ganun di magkabagay istorya na. Taprame. Love you man di ka bagay istorya na. Love you, taprame. Hala nga nung gibugas man ka. Dia? Di inja mo ko nang ligi. Na di pa kay lihi dai sam nang lihi ah. Bugas yan. Sa katu sa katang isplaitan. Ato tanang si kapon sa naw. Ayaw, taprame. Nay na puwa. Wa, oh, ni kinisi na, ah. Ala tanaw na sakpan na lagi no sa larin. Taprame. Nga na mo sa imong kani lagi kay di nakapapangusion. Kurasi mo di ko Love you, Tapos taprame. kinusian ah. Kaya ugang giga na bugas pa na tapi ubo. Dia lagi na puwa sa una din na nga. Ako'y nag-anak ka na nats di ko daning puwa. Taprame. Taprame. Di dun kinusian na ilhan. Sa una dia man to si Jay nga nas bibi pa. Saday. Love you, taprame. I love you po. Kaya magpana pa yung aum. Ginawa ko buhay na mag-aum ni Jay. Dagi sang amre morangan kurtis. Na nag-uwari yung sumpag ka na. Hala di apoy lain kinusian ngano nang ngusay-ngusay na magpagka. Oh my God, taprame. Umni mo ati managi mong panig nga. Ikaw pa rin Sila na. Julim Julim tining ngar ki karon pa na gitao. Bisa manigikan. Maali. Taprame. Magkuantir paggatir kaya pagkaan eh. Arang hamisa tanawa sila da. Arang kupahan ni mo. Arang hamisa man lupigal na ba't beauty. Ngarep yung Tanaw kang ilong dahil na bugas. Agi. nawala mamide sa mong kutis na mo tayo. Ano ba na? Ako marag silaban. Agi ka nauwa ko ka, taprame. Wakay, maawa man. Hindi ko maawa ko. Bahala ni kutisan yung raputis yung banguran. Taprame. Wow. Jadi arabar ni mingawa ko ni jadi ka rumo na si dire papansin. Mau dahil padaw-daw ka na kagaming awal ka na. Hara pa na yung gisuot day. Di, kang mama ni Kani taprame. kang mama. Mama na nasa. Kani ni. Kasi Sakto na dahil mo. Udah ka rin pa. alami ah. Tama, mo nami taprame. Asa balik ka? Matos ibabaw taprame. Sige, bye-bye. Ingat. Sakto man din mo ganti siya. Love you, Love taprame. you. Kala ka na mo ka. Panglayas na mo. Nanay tahu ako. Ano gisuot ni mo ng ahang bra? Pani? Huh? Dito ko sa maribok hinatag ni Julie. Nabuang na Julie pagkatag-atag ng ahang bra. Panghatag ng ahang bra lain. Yatag mo ni Nidja. Man ha? Yung malita ka tong Eldaris. Alicia. Tagal lagi panghatag ng ahang bagang brawa naman dari. Mga batasan mga kawatan ng bra. Ito kay har bagang bra na waman. Sigo pang huling-huling pistig batigang bra na waman gagawin. Taprame, mato nami taprame. Taprame. Bye-bye. Lakan mo ka. Bye-bye na. Bye-bye, taprame.